Mayang hapon sa tanan, kikaron atong ipadayon ng atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Okay, so sa kagahapon atong nahuman ang chapter 22, no? I think gikan sa chapter 20 to 22 ta kagahapon. So karon atong padayon sa 23. But before that, ato sa mag-ampo sa tagamay, no? Hallelujah. Ginoong Dios, salamat Lord nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo, O God. And Lord, I pray ka magapanalangin sa imong mga pulong nga among pagabasahon karon. Lord, tabangi kami nga makakuha kami og kanang pagtulunan, Lord. Pinagi sa imong pulong, O God, kini among mahimong gabayan sa matag adlaw, O God. Thank you kaayo, Lord. Ikaw among ginaimbitahan karon samtang kami basa, magapaminaw sa imong pulong. Akong ginaimbitahan ang imong balang espiritu, Ginoo, nga may mamuhat sa mga matag usa kasing-kasing og sa mga matag usa ka igdulongog. Lord, dalaygon ikaw sa walay katapusan. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, so padayon ta sa chapter 23, no? Sa 23 na ta. Ingon diri, namatay si Sarah sa 127 na iyang panuigon. Okay. Dito siya namatay sa Hebron, sa yuta sa Kanaan. Okay. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sarah. Nag-uol si Abraham. Siyempre, mag-uol man gyud, di ba? Kung naimamatay, labi na ganang close kay sa imong niya. Kiniham ang asawa, so nag-uol siya pag-ayo, si Abraham. Okay, so padayon na to. Ingon diri sa verse 3. Unya nibiya siya sa dapit diin gihaya ang iyang asawa og giingnan niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw sa nga lumalabay dinhi. Baligyai ako gyuta nga kalubngan ko sa akong asawa. Mitubag sila kaniya, Sir, gila kanamo nga pangulong gamhanan. Ilubong ang imong asawa sa among labing maayong lubnganan. Walay usa kanamo nga magdumili paghatag kanimo og luna aron kalubngan mo kaniya. Okay, so wala sila menteryo di ay sa una no nga specific nga menteryo ba. Pareha sa tuwa karon nga kung naimamatay sa tuwa or kung naimamatay, di ba, didto man jud sa menteryo ibutang no or ilubong. Ang sa ilaha day sa una kailangan silang palit og area nga kanang kalubngan nila. Unya diri si Abraham nangayo og kanang si tawagan na nangayo siya og kanang kuan sa mga Hitihanon, no? Kanang promeso or kanang para makapalit siya og yuta nga lubngan sa iyang asawa. Okay, so sa verse 7. Ingon sa verse 7. Wait lang. Unya mitindog si Abraham, miyukbo kanila ang og moingon. Kung uyon kamo nga ilubong ko dinhi ang akong asawa, palihog ang iyo si Ephron nga Hitihanon, anak ni Sohar, nga ibaligya niya kanako ang langob sa Makpela nga iyang gipanag-iya. So ang kwento sa ila sa una kay dili siya magbangag nang mangita sila og langob, no? Kay sulod ra nila dito ang patay. Remember ka katong pagka sa New Testament ba, no? Pagkatong namatay si Jesus for 3 days, di ba sa langob pud siya gibutang, no? Wala sila nagbangag o dito sa kanang naanay langob daan nya dito gisulod. Okay, so padayon na nato. Asan ako dapit? Okay. Anaad kini sa daplin sa iyang uma. Sultihi siya sa pagbaligya niini kanako sa hustong presyo dinhi sa inyong atubangan aron maako. Okay siya. Aron maako ang yuta nga akong kalubngan. No. Yes. Kailangan tag-an niya permiso, no, mga isang permiso nga malubong niya yang asawa dito sa langob. Okay, ni Ephron. Okay, verse 10 na ta. Niadtong higayuna naglingkod si Ephron uban sa mga Hitihanon dito sa dito sa tigumanan sa ganghaan sa lungsod. Mingon siya atubangan sa tanan.
Sir, dili ko ihikaw kanimo ang tibuok uma ug ang langob nga anaa niini. Dinhi sa atubangan sa akong mga kadugo ihatag ko kini kanimo aron kalubngan sa imong asawa. Okay. So naa siya ihatag ra niya ang langob. Verse 12. Apan si Abraham miyukbo. So si Abraham miyukbo sa mga tao ug sa tingog nga nabati sa tanan. Giingnan niya si Ephron, kung mao ka na, paliton ko ang tibuok uma. Oh, no? So kailangan jud niyang paliton. Dili siya mudawat og ihatag ra. So wala ta na sayod sa iyahang rason, no? Pero nagid siya kuan nga paliton jud niya. Dili siya mudawat og ihatag lang, no? Okay, so ingon diri dawata ang akong ibayad og didto ilubong ko ang akong asawa. Okay. Verse 14. Mitubag si Ephron, Sir, ang presyo ni ining yuta 400 ka buok, 400 ka 400 ka buok sa lapi nga plata apan dili ka na maoy mahinungdanon. Nain siya 400 ra. 400 ang maong dapit pero dili na siya importante, no? Dili mahinungdanon ingon si Ephron. Ilubong lang didto ang imong asawa. Miuyon si Abraham og gitimbang niya ang kantidad nga gipangayo ni Ephron at ubangan sa mga Hitihanon. 400 ka sa lapi nga plata sumala sa timbangan nga gigamit sa mga komersyante. Okay, so I think ang iyahang kuan diri is para jud nga ang patayng lawas ni Sarah dili mahilabtan sa sunod pang mga kahigayonon, di ba? Kay kung wala, kung ihatag lang bitaw, di ba naamon tay ako alang ning na kuan sa niabot lang sa kong utok ba no nga. Kana bitong di ba usahay no kanang ang tao ba ang kanang personality or ang pagka-sinful nature nato bitaw kay naatay kanang tendency no nga ang tao muhatag pero mubawi at kanang sa kadugayan bitaw kung kontahay na di ba bisan karon dali no na kontahay buhatag unya man kanang magkabingkil so wa na magkuan dayon no sa tawag na magkuinintahay unya kadugayan kay pajud kay kuhaon og balik no murag hatag bawi ba no. So mao siguro na ang rason ni Abraham nga bisan og gihatagan siya sa mga ni Ephron sa murag ihatag ni Ephron ang langob din siya dili siya modawat nga kanang walay bayad no. Kailangan iya jung bayaran ang langob para usa pa niya ilubong iyang asawa dito sa langob which is kanang kuan gid siya kanang seryoso siya ba no nga dito jud niya ilubong iyang asawa. And so iyang gibayaran og 400 ka sa lapi nga plata sumala sa timbangan nga gigamit sa mga komersyante. So atubangan sa mga tao. So naa siya witness nga kuan. So kuan kay siya kanang kalbitang sa tawag ani nahimong legal nga iyaha ang yuta kay atubangan sa tao iyang gibayaran ang tag-iya sa langob, no? So kung magkaunsa-unsa na siya pruweba kay katong mga tao nahimo mang witness, di ba? So kuan siya secure no kaysa una siguro nga time wala pa sila abogado no nga muhatag og mga papel para mo pirma. So ang mga tao igo na nga witness nga kanabang murag magsilyo ba nga kana iya nagyud kay nagibayaran sa atubangan man no. Okay, so padayon ta sa verse 17. Ingon diri niining paagiha na iya ni Abraham ang yuta nga kaniadto iya ni Ephron. Dito sa Makpela silingan sa Mamre, naglakip kini sa uma, sa langob o sa kakahuyan, sa uma hangtod sa iyang mga utlanan. Okay, verse 18. Giilaki ni sa mga Hitihanon nga mitambong sa tigom dito nga iya na ni Abraham. Okay, so katong nanambong, kabalo sila nga kato ka Abraham na gyud. Verse 19. Unya, gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sarah sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Okay. Busa, napanag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon. Okay, so verse 24.
verse 24, sorry. Chapter 24 atong padayonon, nigsun kay murag mubura ang 23. Okay, so dere atong mabasa sa verse 1. Ingon dere, tigulang nakaayo si Abraham ni ining panahuna og gipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Amen. Praise God. Giingnan niya ang labing tigulang niyang sulugoon nga maoy iyang gipiyalan sa tanan niyang katigayunan. So napod siya piniyalan, no? Na siya sinaligan nga sulugoon. Okay. Ibutang ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa. Kuya kay silag mga kanang kuan sa una, no? Kanang pamaagi ba? Ingon diri verse 3, panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo. Ingon siya, ang Dios sa langit og sa yuta nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. Ingon siya verse 4, lakaw ngadto sa akong nasod og pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac didto sa akong mga paryente. Verse 5, apan nangutana ang sulugoon, kun ang babayi dili mo uban kanako nganhi niining yutaa, padtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gigikanan? Verse 6, mitubag si Abraham, ayaw gayud paadtua didto ang akong anak. Verse 7, ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan o gikan sa yuta sa akong mga paryente. Nanumpa siya kanako nga ihatag niya kining yuta ang ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siya anghel nga mag-una kanimo aron didto makakita kag asawa alang sa akong anak. Wow, grabe ang faith ni Abraham, no? Kay yan ang giingon daan, magpadalag anghel nga mag-una kanimo aron didto makakita kag asawa alang sa akong anak. Ingana ang faith ba no nga wala pa gani naana dito, nag-una na dito ang ihang pagtuo nga ang Ginoo gyud mag-provide, no? Kay diri ingon siya magpadala og anghel ang Ginoo para makakita kag babay dito para maasawa sa akong anak. Ingana ka kuan iyang faith, no? Dako iyang faith sa Ginoo. Unta na pud tay nga nakadako nga faith, no? Nga kanabang miskag wala pa bitaw, sigurado na gyud ka nga naa, no? Kalami oy. Lord, taga-imig faith sama kang Abraham Ginoo nga naagyod ka bitaw, Lord, mag-provide. Hallelujah. Praise God. Verse 8, apan kun ang babay dili gustong mukuyog kanimo, makalingkawas ka na niining imong panumpa kanako. Okay. Bisag unsay mahitabo ayaw padtua dito ang akong anak. Verse 9, busa gibutang sa sulugoon ang iyang kamot sa kinataw ni Abraham nga iyang agalon o nanumpa siya sa pagtuman sa iyang sugo. Kuyaw po kay sila ko ano? Kanang murag tradition ba, no? Para jud ka nabitang sa to kay ana-ana man no kanang magana promise nya kumingking ana promise, no? Sa ila sa una lahi, grabe ang kuan sa ila sa una murag kanang mas kuan kay sa hadlok ang ilahang promise sa una, no? Kay ibutang iyang kamot sa kinataw, biha, no? Hallelujah. Okay. So verse 10. No? Mikuha ang sulugoon og napulo kamilyo. Sorry. So mikuha ang sulugoon og napulo ka kamilyo sa iyang agalon og daghang bililhong mga gasa. Giandam niyang mga dadunon ug mipadulong siya sa syudad sa Nahor sa Mesopotamia. Sa pag-abot niya, iyang gipaluhod ang mga kamilyo duo sa atabay nga didto gawas sa syudad. Hapon kadto nga maoy ipanghalos sa mga babayi og tubig. Unya nagampo siya, Ginoo. So ang sulugoon nagampo na, no? Siya, Ginoo, Dios sa akong agalon nga si Abraham. Mulampos unta ako karon sa akong tuyo. Tumana ang imong gisaad sa akong agalon. Ingon siya sa verse 13. Aniya ako tupad sa atabay nga kalusanan og tubig sa mga babayi sa syudad. Ingnon ko ang usa sa mga dalaga. Palihog ipaubos ang imong tibod
og paimna ako. Kun moingon siya, sige inom og paimnon ko usab ang imong mga kamilyo, siya unta ang imong gipili nga maasawa sa imong sulugoon nga si Isaac. Specific po ka iyang prayer, no? Grabe po lang iyang kuan ka ng prayer ba, no? Orag natakdan po siya sa faith ni Abraham ba, no? Hallelujah. Okay, so asa na tadapit? Okay. Okay. Okay, so padayon ta. Kung mahitabo kini akong masayran nga, gituman mo ang imong gipanumpa sa akong agalon. Okay, so verse 15. Wala pa gani siya makahumag ampo, miabot si Rebecca. Miabot si Rebecca nga nagpas-an og tibod. Anak siya ni Betuel nga anak ni Milcah, ang asawa ni Nahor nga igsuon ni Abraham. Okay. Ulay siya og maanyag kaayo. Milugsong siya ngadto sa atabay og gisudlan niyag tubig ang tibod og mipauli siya. Verse 17. Midali pagsugat kaniya ang sulugoon og miingon, paimna intawon akog tubig sa imong tibod. Okay, tanaw na tag unsay nahitabo sa paghangyo, ano? Okay, praise God. Siya mitubag, sige, inom sir. O gipaubos niya pagdali ang iyang tibod o gikuptan niya kini samtang nag-inom siya. 19. Sa pagkahuman niya giinom, miingon si Rebecca, paimnon ko usab ang imong mga kamilyo kutob sa ilang gikinahanglan. Oh, wow. No? Eksakto kaayo sa gipray sa sulugoon ang gisulti ni Rebecca, no? So, praise God. Verse 20. Ingon dali. Unya gidali niya pagbukbo ang tubig sa iyang tibod ngadto sa pasungan sa mga mananap ug midagan siya ngadto sa atabay aron pagkalos pa og tubig alang sa tanang kamilyo. Ang tao naniid kaniya sa hilom aron masuta niya kon gipanalanginan ba sa Ginoo ang iyang panaw. Sa nakahuman na si Rebecca pagpainom sa mga kamilyo, ang tao mikuhag singsing nga bulawan nga 5.7 ka gramo o gibutang niya kini sa ilong ni Rebecca. Lahi po sa una di ay kay sa ilong man ibutang ang singsing. Mikuha usab siyag duha ka pulseras nga bulawan og iyang gisulob sa mga bukton ni Rebecca. Unya nangutana siya, kinsa may imong amahan? Palihog tug-ani ako. May lawak ba sa balay sa imong amahan nga kapahulayan ko og sa akong mga kauban karong gabi? Sumihangyo siya, no? Kung naaba sila kapahulayan, nabay lugar ang balay ni Rebecca. Okay, so verse 24. Mitubag siya, anak ako ni Betuel, nga anak ni Nahor og ni Milcah. 25. Daghang uhot og kalanon alang sa mga hayop didto sa among balay og anduna kamoy kapahulayan. 26. Unya miyukbo ang tao og misimba sa Ginoo og miingon, dalaygon ang Ginoo, ang Dios sa akong agalon nga si Abraham. Kay gituman niya ang iyang gisaad ngadto sa akong agalon. Gidala ako sa Ginoo sa balay gayud sa kabanay sa akong agalon. Praise God. 28. Midagan ang batanong babay ngadto sa balay sa iyang inahan o gisugilon niyang tanan. Si Rebecca may igsuong lalaki nga si Laban. Midagan si Laban ngadto sa tao nga didto sa atabay. Kay verse 13, nakita niya ang singsing diha sa ilong ni Rebecca ug ang mga pulsiras diha sa iyang mga bukton. Nadungog usab niya si Rebecca nga nagsugilon sa gisulti kaniya sa tao busa miadto siya sa sulugoon ni Abraham nga nagbarog tupad sa iyang mga kamilyo duol sa atabay. Okay. O giingnan ni Laban. Okay. O giingnan ni Laban ang sulugoon. Adto ta sa among balay.
Okay, hallelujah. Gipanalanginan ka sa Ginoo. Nganong anaa ka man lang sa gawas nga giandaman ko kuman ikaw og dapit sa balay og atubangan og kabutangan sa imong kamilyo. 32. Busa midayon ang tao og gidiskarga ni Laban ang mga karga sa kamilyo og gihatagan niya uhot og kalanon. Unya, gidad-an niyag tubig ang sulugoon ni Abraham ug ang iyang mga kauban aron makapanghimasa sila. O sa una, gikinahanglan gid nila manghimasa before mosulod sa balay. Kay maglakaw ra man gud sila. Nga siguro wala sila sapatos. Oy, wala gyud sila sapatos. Di ba? Karon ra man ang sapatos. Sa una, magtiniil siguro sila, no? Mao nang kailangan sila maghimasa gyud kay abog ang tiil before mosulod, no? Kay sa 33, sa dihang gidulutan na silag pagkaon, ang sulugoon miingon, dili ko mukaon kung dili ko pa ikapadayag ang akong tuyo. Seryoso jud siya, mao nang di sa siya mukaon, no? So ingon siya, si Laban miingon, hala, sulti na. O, sulti na kay di pa siya mukaon ug di pa siya makasulti, no? Okay. 34. Sulugon ako ni Abraham. Miingon siya, gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo ang akong agalon o gihimo siyang bantugan. Gihatagan siyag mga panon sa karnero o mga kanding, mga baka, mga salapi, mga bulawan, mga ulipong lalaki o babae, mga kamilyo o mga asno. Sa dihang tigulang na si Sarah, ang asawa sa akong agalon, na nanganak siya og batang lalaki. So gisay-isay karon sa sulugoon ang storya ni Abraham sa iyang paryente, no? Okay. Okay, paday gihatag sa akong agalon ang tanan niyang katigayunan ngadto sa maong anak. Gihatag sa akong Gihatag sa akong agalon ang tanan niyang katigayunan ngadto sa maong anak. Gipapanumpa ako sa akong agalon sa pagtuman sa iyang gisugo nga dili ko minyuon ang iyang anak sa mga babay sa Kanaan diin siya magpuyo. O giingnan ako niya nga moadto sa katawhan sa iyang amahan og sa iyang mga paryente aron pagpangitag asawa alang sa iyang anak. 39. O giingnan ko ang akong agalon, unya may buhaton ko kun ang babay unsa. Okay. Unsa may buhaton ko kun ang babae dili mukuyog kanako. 40. Siya mitubag, ang Ginoo nga gialagaran ko kanunay magpadala sa iyang anghel uban kanimo og mupalampos kanimo sa imong tuyo. Pangitaig asawa ang akong anak didto sa mga kabanay sa akong amahan. Kun buhaton mo kini, makalingkawas ka sa imong panumpa ug kun muadto ka sa akong panimalay ug mobalibad sila kanimo, makalingkawas ka usab. 42. Sa pag-abot ko sa atabay, katong adlaw nagampo ako Ginoo, Dios sa akong agalon nga si Abraham. Palampusa intawon ang akong tuyo. 43. Samtang nagbarog ako duol sa atabay, ang dalaga nga muanhi aron pagkalos og tubig, ingnon ko nga paimnon akog tubig sa iyang tibod. Kung siya mo ingon nga hala inom, og paimnon ko usab ang imong mga kamilyo, siya naunta ang gipili sa Ginoo aron maasawa sa anak sa akong agalon. So iya yung gisaysay tanan, no? 45. Wala pa gani ako makahuman sa hilom kong pag-ampo, miabot si Rebecca nga nagpasag tibod og milugsong ngadto sa atabay aron pagkalos. Giingnan ko siya, paimna intawon ako. Gidali niya pagkuha ang tibod gikan sa iyang abaga o giingnan ako. Sige inom, paimnon ko usab ang imong mga kamilyo. Busa miinom ako o gipainom niya ang mga kamilyo. Gipangutana ko siya kinsa may imong amahan. Mitubag siya, anak ako ni Betuel nga anak ni Nahor og ni Milka. Unya gitaod ko ang singsing sa iyang ilong,
o gisul-uban kog mga pulsiras ang iyang mga bukton. Miyukbo ako og gisimba ko og gidayeg ang Ginoo, ang Dios sa akong agalon nga si Abraham. Siya nagtultol kanako sa igsuon sa akong agalon aron ang iyang anak makaasawa sa anak sa akong agalon. Karon, sultihi ako kung dawaton ba ninyo ang hangyo sa akong agalon o dili ba kay ako nay mag-igo sa akong buluhat or sa akong buhaton. Okay, verse 50. Si Laban og si Betuel motubag, kay kining butang nga gikan man sa Ginoo, dili kami maoy maghukom niini. 51. Ania si Rebecca, dad-a siya og lakat na. Himua siyang asawa sa anak sa imong agalon, sumala sa gisulti sa Ginoo. 52. Sa pagkadungog sa sulugoon ni Abraham niini, mihapa siya sa yuta aron pagsimba sa Ginoo. 53. Unya gihatagan niya si Rebecca og mga alahas nga plata og bulawan og mga biste. Gihatagan usab niya mahalong mga gasa ang igsuong lalaki ug ang inahan ni Rebecca. 54. Unya nangaon og nag-inom ang sulugoon og ang mga kauban niya og nangatulog sila didto. Amen. Okay, hapit na tama man mga igsoon. Sa pagkabangon nila sa pagkabuntag, miingon ang sulugoon, mupauli na ako sa akong agalon. 55. Apan ang inahan og ang igsuon ni Rebecca miingon, papuya og unag usa ka semana o napulo ka adlaw si Rebecca uban kanamo. So murag ang ilang isa ka semana napulo ka adlaw. Sa una, no? Papuya unag usa ka semana o napulo ka adlaw si Rebecca uban kanamo. Unya mahimo na siyang mubiya kanamo. So murag magkuamsa sila, murag despedida ba, no? Kanang for 10 days ba, diha lang sa usa ka par. Mingaw ba ya, no, kung mulakaw na ang usa ka anak or usa sa imong member sa balay, di ba? So, okay, 56. Apan miingon ang sulugoon ni Abraham, ayaw akog langana kay gipalampos sa Ginoo ang akong panaw. Tuguti nga mupauli na ako sa akong agalon. 57. Mitubag sila, tagon taon na ang babae o pasutihon ta siya. Okay. Busa, gipatawag nila si Rebecca o gipangutana, buot ka bang mukuyog ni ining tauhana? Okay. Siya mitubag, oo. Maya na lang, no, kay si Rebecca kay obedient pud kay sa Ginoo pa, no? Busa gipakuyog nila sa sulugoon ni Abraham og sa iyang mga kauban si Rebecca og ang iyang yaya. Oh, dato na sila na may yaya, no? Si Rebecca na yaya. Kay 60. Pero tanaw ra gud bisag na siya yaya, siya pa tawag ani, nagkabo og tubig dito sa atabay, di ba? So dili siya murag prinsesa. Iyang gihimo ang iyang part, Paul, no? So, okay, verse 60. O gipanalanginan nila si Rebecca nga nag-ingon, igsuon namo hinaot unta nga mahimo kang inahan sa libong-kalibong kaliwat og makabuntog sila sa mga syudad sa ilang mga kaaway. Amen. So 61, unya si Rebecca ug ang iyang mga sulugoong babayi may sakay sa mga kamilyo aron mokuyog sa sulugoon ni Abraham. Okay, 62. Niining higayuna si Isaac nga didto magpuyo sa yuta sa Negev, nahiadto sa kamingawan sa Beer Lahai-roi. 63. Usa ni anak kag hapon misuroy siya sa kaumahan og nakakita siyag mga kamilyo nga nagpadulong kaniya. 64. Unya nakita ni Rebecca si Isaac og nanaog siya sa iyang kamilyo og nangutana sa sulugoon, kinsa man kanang anaa sa uma nga nagpadulong kanato? Ang sulugoon mitubag, siya ang agalon ko. Busa gikuha ni Rebecca ang iyang kupo
o gitabunan niya ang iyang nawong. Kuya pud kuan sa ilaha ka ng conservative ba, no? So iya sang gitabunan iyang nawong. Okay, verse 66, si Isaac gisuginlan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya gidala ni Isaac si Rebecca ngadto sa iyang tulda nga gipuy-an ni Sarah nga iyang inahan, og si Rebecca gipangasawa niya. Nahigugma si Isaac kang Rebecca, og si Rebecca maoy nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Hallelujah. Amen. So, diha na human ang chapter 24 igsoon. So, atong nakita nga ang sulugoon gihatagan og kanang gitubag sa Ginoo ang iyang pag-ampo nga kanang makakuan siya babae dito nga maasawa siya sa iyang amo nga si Isaac, no? Og so si Rebecca nahimong asawa ni Isaac og kini mao ay nakalipay kang Isaac. Si Rebecca mao ay nahimong kalipay or nakalipay kang Isaac kay di ba bag-ulang namatay iyang mama nga si Sarah. So nahupay ang iyang kaguol pinaagi kang Rebecca. So igsoon salamat kaayo sa imuhang pakig-uban o sa imong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo hangtod karon. So atong nahuman ang chapter 23 ug 24 karong adlaw. So salamat kaayo igsoon sa imong pagpadayon og subaybay. Ang Ginoo magpanalangin kanimo ug uban imong tibuok panimalay. I declare blessings upon blessings kanimo igsoon and favor upon favor nga gikan sa Ginoo. Ang Ginoo ra magahatag kanimo panalangin og ingon pa sa proverbio nga kung ang Ginoo mohatag og panalangin kini walay dalang nga kaguol, no? Walay kuyog nga kaguol in the long run. So salamat kay igsoon, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Kita ta sa sunod higayon.